Naagian ako si Migukula po mga idol. Ako tong balikon. Murag bisira ba siya karon? Daghan may nagpabulkit mga idol. Ubay-ubay sigurong gibutang nilang suyak gahapon. Automatic kakwarta yung mga marunong. Dalira kayo nakabantay mga idol. Kay kining iyang mata 360 ang vision. Ay lupit pa din CCTV camera naman ni Chris TV. Ay lupit pa gid ko pisot bisan pag high definition. Ikaw, may buntag niya. Musta? Musta? Ay gabi. Migo, birthday na ko ugma, mato ta balay? Ang kitiman ani sunod ra mo ah. Sure di ay, di mo birthday ni mo ako ara magud ugma. Dili na gyud ni malipat kay nakatimaan naman ning mananap. Iwat ko katagag na ganan ninyo. Iwat ko katagag na ganan ninyo. Ay jote maga. Jote maga. Tanaw na to mo absent ba? Di lang ka bato kay jote maga. O di ba mo adto lagi gyud siya. Unya nakapungutan na kung sarong pizza ha. Mau ba? Si Mau ba? Wala ka kay Mau? Nakalitan ning taon siya. Nga og mga 28 na. Unya sunod adlaw birthday na niya. Nangutan na pag unsay ihawon nako anang pizza ha. Giingnan nako sugba-sugba rata. What? Oy hala buwad ba kuno isugba. Magbuhat ta. Bigo. Burag June 29 man birthday ni mo. Gikumidsahan ako mga idol nga June 29 pang iyang birthday. Gasunod na dahil may mga idol. Manoy Cristebe, tawagan ko na si Migukula po ron. Akong ingnon nga mo adto ko sa imong birthday. Ayaw lang adtuin ko pisot kay balbakuwa ray handa ni Manoy Cristebe para rana sa mga palahubog. Oy, sus ni mo lulubotyok. Mura pa magka-just now. Oy, kana si Migukula po sa bayra mo lulubotyok. Layo ra kay nanak ko. Oy, kung ako'y mahubog, susuka pero hindi susuko. Ay na lang ko ko pisot. Nananasa na imong botbot. May pay maglaga kag dahon sa sikurabaw. Tambal sa imong hubak. Ayan na mag-away diya lulubotyok. Unya mga idol, si Migukula po. Akong giingnan ako replete sa balhabal. Narang mabalabal nga ako replite. Padong babaw. Oy, Manoy Cristebe, pakuha na bisikleta diya sa Gaisano. Mao gyud ang tanay plano nako ing kupisot. Unya, purti mang tangasuna. Musamot unya iyang almoranas og tinindak ba. Unya karon akong gipahukom kay basin maghuwat ko sa wala. Deal or no deal? Si Bayram mo, nag-andam na to dito na bahalina. Bahalina ko no. Ha? Ako aging klaro ba? Promise. Gipa-promise gid nako siya. Bibibi pun ana to kausa. Oy, promise. Balag mga upaw. Oy, upaw naman adaan si Migukula po Manoy Cristebe. Nga, oy.